Juan 15, G sakto sa 14. So matod pa diha, kung tumano ninyo ang akong sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan, o nagapabilin ako diha sa iyang gugma. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo, aron ang akong kalipay magapabilin diha kaninyo, o ang inyong kalipay mamahingpit. Mao kini ang akong sugo, nga kinahanglan maghigugmaay kamo ang usa sa usa, sama sa akong paghigugma kaninyo. Walay bisan kinsa nga may gugma nga labaw pa niini, nga ang usa ka tawo magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa iyang mga higala. Kamo mga higala nako kung magatuman kamo sa akong isugod kaninyo. Dinhi mga kaigsuonan, nagtudlo ang Ginoo may tungod sa kinsay iyang piyalan sa kamatuoran, kinsay iyang piyalan sa kalipay, kinsay iyang piyalan sa mga maayong mga butang in general, no? Basahon na to balik para mapamalandong pagyud nato. Kung tumano ninyo ang akong sugo, magapabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga gituman ko ang mga sugo sa akong amahan, o nagapabilin ako diha sa iyang gugma. Doon ay benepisyo mga kaigsuonan sa maayong relasyon. Busa, ato gyud kanunay pangitaon nga doon tay maayong relasyon. Maayong relasyon sa Dios una sa tanan, unya maayong relasyon sa sulod sa atong panimalay, unya maayong relasyon sulod sa atong diha sa atong palibot, sa atong sikatawo. Busa gani diha sa Hebrewanon mga kaigsuonan, giingon diha ni Apostol Pablo, or sa author ni ana, sa writer ni ana mga kaigsuonan, nasulat diya nga kuan kining paningkamuti diya sa verse 14 chapter 12. Palimbasugi ang pagkigdinitay uban sa tanang tao ug ang pagkabinalaan nga kun wala kini walay bisan kinsa nga magakita sa Ginoo. Follow peace with all men. Pagpakigdinaitay uban sa tanang mga tao, dili nato himuon nga moingon ta nga okay ra sa ako magguba among relasyon ani, di sa importante sa ako. Importante ang malinawon, makigaiton, maayo nga relasyon. Ayaw igna nga dunay tawo nga willing ka nga magguba inyong relasyon, okay ra. Dili kina siya maayo. Di na makatabang nga dunay daotan nga relasyon nato. Ang kabubuton gid sa Dios nga makigdaiton, malinaw, peaceful relationship diya sa atong Dios o diya sa atong isig katawo. Gidemonstrate na sa atong Ginoo, gisgutan kanina ni Brother Joe, yun sa atong Ginoo nga ang atong daotan nga relasyon sa iya, atong guba nga relasyon sa iya, gibutangan niya og reconciliation. Adunay pagpasigulit, unya siya na mismo ang nangunay nagpasiugda sa reconciliation. Siya mismo ang naghimo sa reconciliation. Naana sa Efeso Kapitulo 2, naghiingon din nga si Kristo nagpakamatay siya, niya siya, nagpakamatay siya. Siya ra nag-abolish niya katong mga kasubuan, mga kalagdaan nga maoy nakahatag o kadaot sa atong relasyon. So, ang piyalan niya sa mga maayong butang, katong tao nga willing sa maayong relasyon. Now, sa tanang butang na gusto natong batunan sa atong kinabuhi mga igsoon, ating hinumduman nga natay responsibility. Gusto tag kalipay, natay responsibilidad para maangkon nato kalipay. Gusto tag kalinaw, natay responsibilidad para maangkon nato ang kalinaw. Dili na pwede nga mabatunan lang nimong kalinaw pero wala kay responsibilidad. Ang problema nato isa kaning basura. Ang problema gyud nato isa kaning basura. Mukhaon ta na ginay basura. Pero kining management sa basura, unsaon na to? Pero gusto lang ta mokuha sa mga maayong butang, pero dili nato gusto nga buhaton ang sanggubangon ang responsibilidad sa pag-manage anang basura. Mao na nga nalipay ka nga nakakaon ka o hindi, nakakaon ka o unsa na kanang imong ipangkaon nga naputos sa mga plastic, unsa pa kanang foil kanang uban, silupin, nakainom ka sa lami nga hindi ilimnon nga imong giganahan niya,
nalipay ka, pero ang kasakit ana mubalik sa imo kay dili ka responsable sa basura unsaon nimo. Maproblema ka sa uway. Og dako kay pito ang mga tao wala lang naghunahuna ana. So sige huna-huna sa mga pagkaon, ilimnon ala sa tanang mga gusto natong batunan bisan unsa na lang, pero doon na di ay responsibilidad. Mao na nga makita nimo tan-awa kay ng basurahan. Ang basurahan gibutang na din na malata, dili malata. Ilain pa gyud ang lata, ilain ang plastic, ilain na siya. Pero ang tao di gyud pakakaton na hangtod karon. Kay ang tao mo diretsura og butang kung asa ni ibutang ang basura. Walay paguna-una nga makadaot na. So karon ang imong udlot sa alabati, kamuti, kalabasa, sa pako, nag-utan ka, naman ay waste, naman ay basura, di ba? Nana siya basura. Dili na nimo mautan tanan. Kaya na ay basura, na yung mga reject, Amto nimo ipapaingon, itampo nimo sa lata. Itampo nimo dito sa plastic, sa mga botilya. Sa mga botilya, sa mga plastic bottle, mineral water. Unsa pa kato dito, nga mga isagol-sagol nimo tanan. Ang ibang basura to dito ang lata sa sardinas, to dito ang lata sa unsa nga mga lata nga mga gipang sudan nimo, ipagkaon nimo. To sa botilya to dito ang mga plastic, mga bildo. Na problema. Ang resulta mga kaigsunan problema. Kay kadto ang botilya nasagulan nimo sa dili angay sa iya. Dapat kadtong udlot nimo sa kamuti nga reject nimo nautan, pako, kalabasa, sayuti, sa pagkanang mga dahon-dahon din nato mo tanon, ilain ta kadto siya. Mga panit sa mga prutas, ilain ta kadto siya. Panit sa kamuti, ilain ta kadto siya. Usahon ta kadto siya tanan. Kay kadto siya, maayo kadto sa atong environment, makatabang kadto, mahimor kadto abono. Sayon na ang disposal nadto. Pero kung sagulan mo kadto sa botilya, silupin, maglisod ka nadto sa disposal. Dili to insakto. Sa mga lata, mga plastic, isagol ni madto, dili na to insakto. So problema ang mahimong resulta na. Mga kaigsunan, kining atong pagpuyo sa kalibutan, doon na tayo responsibilidad. Kaning kalibutan, sa mga relasyon nato, doon ay waste sa atong pagkinabuhi, doon ay mga basura. Pero ang Dios, kabalo siya, unsaon niya pag-manage ka ng mga dautan sa atong kinabuhi. Tanaw gani, balik ta ha. Basta gusto natong kalipay, ang tanang butang na gusto natong batunan, doon ay responsibilidad. Mani usa nga akong gusto i-share sa inyo. Tanang butang nga gusto natong batunan, doon na ay responsibilidad. Okay? Nagisgot na kong basura. Adto ta sa mga butang. Butang ta gusto kag sakyanan. Ang sakyanan, kinahanglan siya nimong alimahan. Kinahanglan nimo siya atimanon kay aron dili siya madali o kaguba. Di ba? Ang balay, kinahanglan gusto kag balay. Pag na kay balay, kinahanglan po siya og atiman. Nay responsibilidad nimo ang balaya, dili kay igo ka lang magpahimulos. Ang una-una sa tao makapahimulos lang. Pero sa laing bahin ana, samtang imong kapahimuslan, doon na kay responsibilidad nga imong tubagon. Imong pasanon. Na dako kay nga responsibilidad ang magbatong sakyanan kay mahal man siya. So mahal po ang imong maintenance sa imong pag-alima sa iya para dili siya madali og kaguba. Bugat kayo. Muadto ka sa pagbaton og pamilya. Ang uban gusto lang malipay kay dunay asawa, ang uban gusto lang malipay kay makabaton og bana. Wa nga una nga dako kay na nga responsibilidad. Mauna nga nasyak sila kay abi nila og puro na lang to kanang romance para romantic na lang tanan ang kinabuhi. Pakilig-kilig na lang. Di ba? Date din date dito, yun ana, kumusta na ka, ikaw na ba ka, inana, unsa pa kada din nga mga pa-kuan, pa-charm, pa-kilig ng mga istorya, dinilingon ana. Responsibilidad ang naa nga kabahing ana. Okay? So karon, mga igsuon, ang gisulti din sa pulo sa Ginoo, masok pa niya sa John 15, balik ta sa verse 10. Kung tumano ninyo ang akong sugo, magapabilin kamo sa akong bugma. Tanaw kayo na, di ba na ay kung tumano ninyo akong sugo. Kung gusto ta maayong relasyon sa Dios,
Doon na tayo responsibilidad. Tumano nato yung sugo. Gusto nato nga maayo ang atong relasyon sa Dios. Inigsimba nato niya, malipayon ta, marasigon ta, obligado ta. Obligasyon nato, responsibilidad nato, tumano nato yung sugo. Dili ta pwede moingon nga mo claim ta nga gusto nato nga malipayon ta nga magkinabuhi nga mag-alagad sa Ginoo, gusto ta nga malipayon madasigon nga magdaig sa Dios. Unya wala di ay nato buhata ang atong responsibilidad. Di ba? Unya nga moingon karon ang mga magtotoo diya sa church nga gusto nato nga ang church madasigon, gusto nato nga ang church malambuon, gusto nato nga ang church mauswagon. Kang kinsa mang responsibilidad na sa mga sakop sa church. Gusto nato ang church madasigon o balipayon, kang kinsa man ang responsibilidad sa mga sakop sa church. Unsay responsibilidad sa mga sakop sa church? Mato pa din tumanon ang sugo sa Ginoo. Karon unsa man nato pagtuman kung wa ta masayon? Magtuon kita siyang sugo aron makatuman kita. Unya, ang ingon pa niya diha gigarantiyahan sa iyang pulong nga kung tumano nato ang iyang sugo, magpabilin kita sa iyang gugma. Therefore, ang love niya naa sa ato, ang iyang kahimuon, ang iyang panalangin, ang iyang kalipay naa sa ato. So, maangko nato ang kalipay, ang kalinaw, ang kadasikon sa panganaan nila tungod kay gibuhat nato atong responsibilidad. Every time nga mahimutang irresponsable sa atong pagtuo, sa atong relasyon sa Dios, mawa sa atong kalipay. Bana o asawa, ikaw bana kung mawala nimo ang imong responsibilidad, mahimo kang irresponsable sa imong asawa, wala na nimo tagda ang imong responsibilidad sa imong asawa kay imong nauna asawa ko na bitaw ni. Basta kay asawa na nato ni. Wala na nimo ati man na imong responsibilidad. Pag imo nang iniglect ang imong responsibilidad sa imong relasyon sa imong asawa, di makita, masinati gid mo na, maani nimo nga ang kalipay, ang kalinaw, ang kadasik, ang kalambuan, ang kauswagan nga gusto unta nimo maangkon, dili nimo maangkon. Kauban sa iya. Unsa naman niya akong asawa, di man maayo among tinanggalan. Nga naman, nimo ati man na imong relasyon sa iya. Imong responsibilidad na. Ang asawa mao gyapon, dili pod makaingon ang asawa nga ay itugyan ko na akong asawa kung nga kay helper, yung kaka itugyan ko na akong bana sa akong helper. Ati man na biyan akong bana ha. Ati man iyang ati manon imong bana. Pakan ana akong bana mato pa dito sa isko tining kay di man lagi kuno kay kabalo. Kita di ako kay kabalo mag English pero arang-arang ta sa uban. Dito sa Kuwait ingon pa sa akong kuan igsuon, ingon pa niya. Cook my husband. Pero ang buti ipasabot, kung imo tong literal pagkuban, yun ang lutuwa akong bana. Sa ato. Pero, ang buti ipasabot nga, lutuin pagkaon akong bana. Anak. Mga anak, ingon anak, gihapon mga kaigsuonan sa atong panimalay. Naatay responsibilidad, gusto nato atong panimalay nindot mauswagon malambuon, naatay responsibilidad. Hallelujah. Ha? Naatay responsibilidad. So take responsibility. Ayaw lang kana bitaw gusto lang ta mo pahimulo sa mga maayong butang. Tanang butang nga gusto nato pahimuslan nga maayo o niya mo magmalipayon ta, atong andamon atong kaugalingon nga naatay responsibilidad din na. Diha sa responsibilidad, willing ta mag-adto sa pasakit niya. So, gusto tang madasig, musimba nga magdaig sa Ginoo, gusto tang malipayon, buhata imong responsibilidad. Buhato nato atong responsibilidad. Unsa atong responsibilidad? Tumanon nato ang iyang sugo. Mga kaigsoon. Mag-ampo ta, magtuon ta siyang pulong, dili kay Domingo ra ta magbasa siyang pulong. Domingo ra ta magtuon. Ang athlete bitaw kay athlete man siya, ang iyang target sa iyang kinabuhi makadaog. Di ba? Ang iyang target niya niya, iyang goal, iyang aim sa iyang kinabuhi nga kay athlete man siya, gusto siyang makadaog. O niya, gusto niyang madaog, kadtog yung pinakataas, gold. Ngayon so, busa ang buhaton niya, dawaton niya ang responsibilidad sa pagka-athlete.
magkugi siya sa pagbansay sa iyang kaugalingon, nga ma-master niya ang iyang skill, ang iyang abilidad sa pagka-athlete kung asa man siya na-feel. Di ba? Kung sa dagan man, lumba man sa dagan ang iya, mastero na niya. Palbas, hugod niyang lawas at ikaw niya. Ang tanang discipline nga gikinahanglan para mahimo siyang efficient, effective sa iyang pagka-athlete. Diya sa iyang field. Kita pod, ato pod ng responsibilidad, mga kaigsuonan, nga muhato nato ang atong tanang discipline, tanang responsibilidad buluhaton para nga mahimo nato nga effective ug efficient kita sa atong pagka magtotoo. Muna nga kugi kita tuon, kugi kita sa pagampo, kugi kita sa pagtuon, mo gina siya. Magtuon ta sa mga alawiton kay kung di ta mo tuon og awit, pag abot na sa ting awit na ting kanta na, dili na ta maka hibalo, di na ta makauban. Tanawa ang ingon ni Jesus sa verse 10 gyapon. Maingon nga gituman ko ang sugo sa akong amahan og nagapabilin ako diya sa iyang gugma. Ngano nga dunay kahimuot ang amahan kaniya, dunay good relationship si Jesus sa iyang pagkaanak ngadto sa amahan diha sa espiritu. Siya ang kinasuluran nga mao ang amahan nga nagpuyo sa sulod niya. Ngano nga dunay nga dili siya biyaan sa amahan bisan hangtod sa kamatayon, dili siya biyaan sa amahan tungod sa matinumanon siya sa sugo sa amahan. Willing siya nga magantos. Busa tanang kalipay, tanang nindot nga gusto nato ma-experience, mga kaigsuonan, doon na tayo responsibilidad diha. Kaluha gina sila. Dili gina pwede nga ang maayo ray ato. Gusto ta mo pahimulos og maayo, willing tang mo antos. Willing tang sakripisyo. Willing ta nga buhaton ang atong responsibilidad. So sa kalipay di sa Ginoo, sa kadasig di sa Ginoo, ayaw mo palimbong ana nga moingon nga ang replacement karon is ang church maghimo og nindot nga mga butanta, doon na tayo nindot nga building. Di sadya kayo kay nindot na to building nga church building tigumana. Di ba? Mga maayong butang. Butanta. Unya doon na ibutantay mga maanindot nga mga gamit, mga sound system at sa pakana nga mga gamit para pa hatag og kalipay. Pero dili ka na sila replacement. Dili ka na sila puli. Dili ka na sila substitute sa presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Ang presensya sa Dios mao'y pinaka-importante sa tanan. Amen. Ang iyang espiritu mo'y pinaka-importante sa tanan. Kay kung naay daghang kutan, wala na ang espiritu sa Ginoo, dili nato makabot ang kalipay kay wa naman siya gugma kanato, wa na siya kahimuot kanato. Kada bang love relationship ba kanang closeness, kanang kahimuot, kay kani di ang kalinaw pagigdait. Naa ka na siya basta naa ang gugma. Pero naa ang gugma kung kita mabinantayon sa balaod sa relasyon na naa diha. Ang sugo sa Ginoo. Kining mga butanga gisulti ko kaninyo aron ang akong kalipay magapabilin di kaninyo kang inyong kalipay mamahimpit. So experience nato kay fluctuating kita di unta pareha kan Jesus, di ba? Sa kakanaog man ang atong kalipay diya sa pag-alaga, di ba? Usahay naa taas, usahay naog kaayo, usahay wala, di ba? Murag isod kaayo. Tungod na sa atong pakigrelasyon diya sa atong Ginoo. Kulang. Busa kung ano na kulang sa akong kasinatian sa kalipay, dili ko kamo mablame unsa kining mga kaigsuonan, mga luya, dili sila gapanguan. Ang kadasig nako, ako nang binuhatan. Ang pagkamalipayon nako, ako nang binuhatan. Mao gyapon sa inyo. Inyo nang binuhatan. Pero as a church, apektado kita sa usag-usa. Dili pwede nga dili maapektuhan ang usa sa gibuhat sa isa. Sama sa pamilya nga napulo kamo kabuok sa pamilya. Mama o papa, duha, may 8 ka anak napulo. Bisag na isa ka buok anak nga magpabadlong. Nga dili mahimong responsable. Mahimo ng problema sa tibukan naman. Nahatag ng kabukan. Pero gaan-gaan ra pa sa anon kay isang makabuok. Nya na may siyang nga magtinabangan. So dili ra dagon. Dili ra kay mabugatan. Ang problema pagtanan.
wa na willing mo pasan. Nya kung nay mo pasan pero isa duha lang, abi gina kabugat. Mo na lisod kaayo kabuoton ang mga maayong butang. Kung dili ta pagdawat sa atong responsibilidad. So unsa inyong desire sa inyong kinabuhi? Unsa inyong mga pangandoy sa inyong kinabuhi? Naamay mga pangandoy, di ba? Naamay mga desire, naamay pang tinguha nga gusto ninyo. Be prepared sa responsibility para ano. Di mo na pwede kaputon na wala responsibilidad. Okay? Naagit kay responsibilidad. Whether maingong ka nga gusto kang makabaton og success sa imong trabaho na kung gusto kang promosyon, dako ka na nga responsibilidad. Kinahanglan dawaton nimo ang responsibilidad, dili kay promosyon o sildo ra ang imong interesado ni responsibilidad di mo dawaton. Dako ka na nga responsibilidad. Negosyo mao gyapon, gusto nimo nga mouswag imong negosyo, mo daghan, mo mulapad imong negosyo, mo dako ang kita. Dako gyapon nga responsibilidad. Busa sa pamilya karon nga naa ikaw, unsa bay imong gusto sa imong pamilya? Ug sa pamilya pohon nga gusto nimo nga maangkon imong nga pamilya, unsa bay imong gilinguha? Ang gitudlo dinhi sa Ginoo nga prinsipol mao ang iyang relasyon kanato. Nga makuha nato ang prinsipol dinhi, ang prinsipol nga gitudlo sa Ginoo is kinahanglan dawaton nimo ang imong responsibilidad. Okay? Dawata ang responsibilidad. Andama imong kaugalingon. Kung kinahanglan ka mag-antos, kung kinahanglan ka magsakripisyo, dawata ka na. I-submit ang imong kaugalingon para diya aron maabot nimo ang imong gipangandoy. Amen. Amen. So kung gusto kang hinlo nga panimalay, andama ang imong kaugalingon nga maghinlo ka. Ayaw pag ingon nga ka mo reklamo ka lang nga nganong hugaw panimalay, kinsa man imong hinlo, ikaw may nagpuyo. Imo man ang bala. Hallelujah. Mamahingpit daw ang atong kalipay kung awaton nato kanang prinsipyo nga gitudlo sa Ginoo. No, nasa verse 11 ingon niya, kini mga butanga gisulti ko kaninyo aron ang atong kalipay magpabilin diha kaninyo ug ang inyong kalipay mamahingpit. May prinsipyo nga gitudlo ang Ginoo sa kinabuhi. O kini siya dili lang sa atong kinabuhi dinhi praktikal kun dili sa atong pakigrelasyon diha kaniya. Kaya ang church mahimo gini siyang madasigon ug malipayon pagbuhaton nato ang atong responsibilidad. Kung luya ta sa atong responsibilidad, maani nato ang resulta. Verse 12. Mao kini ang akong sugo nga kinahanglan magigugmaay kamo ang usa sa usa sama sa akong paghigugma kaninyo. Kung unsa daw ang iyang pagigugma o giunsa kita niya pagigugma, anaon sab daw nato pagtagad ang usa-usa. Mao na iyang sugo. Kung giunsa kita niya pagigugma, ingon ana usab ang atong pagigugma nga atong ipahinungod sa atong sa usa kanato. Ang pamutana giunsa di kita pagigugma sa Ginoo. I-explain kana ni Apostol Pablo sa Roma kapitulo 5. Roma kapitulo 5 i-explain na ni Apostol Pablo. Verse 6 magsugod mga kaigsuonan. Samtang mga maluya pa kita sa gitagal nga panahon si Kristo nagpakamatay alang sa mga dili Dios. Amen. Wala iyang gibuhat. Nagkaroon kung magbaton kang pamilya, dili dahil na eksaktong pamiyaan ko kamo. Dili dahil na pwede. Di na siya haom sa prinsipyo nga gitudlo sa Ginoo. Di ba? Dili ako makaantos kanyo, biyaan ko kamo, mga kuan kamo, mga inani kamo. Antuson mo ka na, kaya gisudlan mo man ka na nga pamilya. Ikaw man na nabuhat na, di ba? Nagminyo ka. Wala kay plano nga, kung dili ko na kanipanto sa kumbana, biyaan ko na kani. Imo naman ka nang giminyoan, nakapanumpa ka na nga, kamatayon ang makabulag kanino. Dili mo ka na biyaan. Kung biyaan ka niya, basta ikaw hindi mo biya. Di ka man makapugong isa kaniya kung mamiya ngin siya. Pero dili kanimo magikan nga mamiya ka. Mo ka na. Sa bana mo gyapon, di sa mingon ng bana nga, di ko nakantos kaniya akong asawa, biyaan mo na lang. Nakapanumpa ka na. Dili, biyaan ko na kani, kadi ko na ngit mapasaylo yung mga sala. Grabe na kadaghan. Dili, gyapon ka na. Dili. Iingon pa din yung Ginoo Isus. Sige, ingon niya, balik kita, tanawagan niya. Samtang mga maluya pa kita sa gitagal nga panahon si Kristo nagpakamatay alang sa mga dili. Diyos Lord, iingon anak kita niya paghigugma. Amen. Lahi man kay biyaan ta ikaw bahalang mamatay ka diha. Dili na siya, dili na haom. Di ba? Uban, nagminyo niya
na nagsakit ang ilang bana, di uli kay nagsakit na giuli. Ang ilang asawa nagsakit giuli. Dili day na siya haong dinhi sa prinsipyo nga gitudlo sa Ginoo. Imong anak, dili na pwede mo yung kangabiyaan mo. Antusan giday nimo kana hangtod kano sa ataman. Okay, panaytag basa sa Roma 5. Talagsara nga adunay magpakamatay alang sa uban. Talagsara na. Bisan pa alang sa usa ka taong matarong, talagsara gyapon na bisan pag magpakamatay para sa taong matarong. Pero mato pa dinhi. Hinoon aduna gayud kay mangako sa pagpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Pero ang gugma sa Ginoo giunsa niya? Apan ang Dios nagapadayag sa iyang gugma alang kanato pinaagi niini. Nga bisan sa mga makasasala pagkita si Kristo nagpakamatay alang kanato. Galauman ta gayon nga kining si Kristo naglaom gid siya nga mga usab kita. Naglaom gid siya, nag-expect siya nga human sa iyang kamatayon magbag-o kita. Pero kung di yun kita magbag-o, dunay adlaw sa paghukom. Pero basta kay nag-anto siya para kanato. Now, kung ikaw karon ingon ka sa imong bana, murag lisod na gid akong bana magbag-o. Biyaan ko na ni. Ayaw. Antusi ka na ha. Wala ay siya pagdesisyon. Yung ka malisod gid na. Pastor magbuhaton. Malisod lagi ko sa ayaw sa diretsong sulod na ana basta dili ka paandam sa responsibilidad. Kay malisod gid ka na. Kinahanglan gid ka na nga imong andaman nga magkinabuhi ka sama sa prinsipyo nga kinabuhi gitudlo sa Ginoo. Asawa o bana dili kay kasi ingon nga kami namang asawa. Bana o asawa niya. Oh. Dili pwede nga ang asawa ray ato gidot nga magantos ka sa ako kay asawa ko ikaw dili na pwede kita. Si Kristo nag-antos para sa iglesia, ang bana magantos para sa iyang asawa. Wala ko kini isulti tungod kay maayo ako nani, gisulti ko kini kay pulo kini si Ginoo. Parehas kita estudyante, parehas kita gatuon, parehas kita kinahanglan mag-apply niini sa aton kinabuhi. Dili ko kamo mahukman nga dili kamo maay nga bana. Dili kamo maay nga asawa, dili kana ang tuyo na ani. Ang tuyo na ani pagtuon ka nato tanan. Pag matuto ka nato. Tanan man kita manubag sa Ginoo, matubang sa iyo. Padayon ta mga kaigsunan, dinhi balik ta sa Juan 15. Walay bisan kinsa nga may gugma nga labaw pa niini. Nga ang usa ka tawo magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa iyang mga higala. Ngano mang nahimo mang higala nga kaaway mo kita ingon ni Apostol Pablo dito sa Roma. Kaysa mga makasasala pa kita, kaaway kita sa Dios pero tungod kay nagpakamatay siya kanato. Ay dahil kita nahimo ng higala. So gi-expect sa Ginoo nga higalaon gid kita niya. Ang objective sa iyang pagpakamatay para mahimong dunay friendship. Ang objective sa iyang pagpakamatay sa iyang pag-antos para dunay good relationship, para dunay relasyon nga maayo, para dunay reconciliation. Di ba? Mo'y objective, mo'y goal sa iyang pagpakamatay. So kita doon na kita yung mga problema sa atong kinabuhi nga gusto lang kita nga muani sa maayo, dili kita mo antos, dili kita mo sakripisyo. Responsibilidad nato nga mo antos, mo sakripisyo para maani nato ang atong gitingwa nga maayo. Ilabi na kanang gisgutan diya nga good relationship, peaceful relationship, magigdaiton, malinawon, malipayon nga relasyon. Amen. Amen. Oh, kung gikasabaan ka, giaway ka, di unsa may buhaton? At tubago nimo para nga kuan, imo sang awayon. Dili mo maani ang kalipay, musamot inyong kasamo. Pero makapailog ka ana. Mayong kagani manggod ba ay magitubagon kay sayo pagod siya. Bisan pag tubago nimo kay sayo siya, di man to mo resulta kalinaw. Mao na si Ginoong Hesus, maging description sa iya sa Bible. Sama daw siya sa usa ka karnero diya sa libro Isaias. Kang prophet Isaiah. Bana o Jeremiah or Isaias siguro na. Ingon din nga sama siya sa usa ka karnero nga gidala sa ihawan nga di lang mo tiyabaw. Dili parehas kandi nga magtiyabawa gyud. Na makita kita nimo ng karnero bisan galing ng karnero nga gaalutan kana sila kung kanang siban sa ilang kuan ilang balibo nga panit na lang yung makita. Mura na gyud karnihon ka nag alam kung sao ka na sila pero nilan na silang saba. Sige Ginoong Hesus bisag giunsa siya pagpasipala,
Bisag giunsa siya sa pagpasakit pero wala gid siya manghulga. Wala gid siya maingon nga magbantay lang mo. Kaya sa atong panimalay mga magsuot, magiaway, inya maghinulgay. Di ba? Maghinulgay ang mga igsoon dili dai na maayo. Bana og asawa maghinulgay sa di na ko kakuno biyaan ta ka. Pero dili dai na nato maayo dito kung ginalitok nato na biyaon ta na. Kay di na mo resulta madugay ana. Mo man mo tulod sa imo. Sige na biyain na sugnuran ka sa tanas. Sige na biyain na nabi nimo malipayon ka ug mobiya ka. Masulubon ka gyapon. Kay nalayo ka sa Ginoo. Pero bisan pag nag-antos ka sa imong bana o sa imong asawa o niya, Lord, ana, di ko kaangay sa bana sa batasan sa akong bana Ginoo or asawa. Ginoo, di ko kaangay sa batasan sa akong asawa. Magampo ka sa iya ka magiging Lord, tabangi ko Ginoo. Niya tabangi ko makapailog ko, tabangi ko makasabot ko, tabangi ko makaantos ko, sama sa imong pag-antos ako, sama sa imong pagpailog sa ako, sama sa imong pagsabot sa ako Ginoo. Kung yun sa kanimo pag-antos sa pagpailog hangtod karon sa akong kinabuhi nga ako sang batasan, ana diya sa imo Ginoo, sigurado gid ni nga sinako di lang tingali sinako ang mga kasaypanan nako ani. Ana, pero imo gyud kong giantusan niya nigampo nako dunggon gyapon ko nimo. Salamat ana Lord. Tabangi ko Ginoo niya. Tabangi ko akong bana. Ang asawa, ang bana mo tabangi akong asawa. Pao na ba siya sa balik-balik aw ka na bang parehas ang ampo ba? Ayo, mura pinaka-worst na nang mag-ampo. Ginoo maintag mamatay na niya akong pare sa wala na ko problema. Pinaka-grabe na nang maway so nang dili na siya bagay na depende siguro. Pero kung imo gyud tanan di man gyud mo angay i-wish nga mamatay siya kay mamatay siya nga di siya makinulsol diluoy siya. Pero imo gini Ginoo aya sa intaw ko akong bana or akong asawa tabangi ka makinulsol sa aya siya nimo pa. Makuha sa siya Ginoo. Mo na atong pag-antos. Mo na atong pag-antos, mo na atong pagigugma, mo na atong responsibilidad sa gusto natong mabatunan sa atong kinabuhi. Okay? So unsa ditong goal sa pagpakamatay ni Ginoong Jesucristo? Friendship, good relationship, peaceful relationship, di ba? Panaghigalaay. Hindi pa rin pwede maghigala ang banaw kasawa. Dapat higala, dapat ang banaw kasawa, dapat friend. Ang banaw kasawa, ang mga magsuon, ang mga ginikanan o ang mga anak. Dili kay, ang anak o ginikanan, dili sila higala. Ito na higala. Ang higala, atong sabton, madod pa din eh, ang friends, madod pa din sa unahan, sa verse 15, ingong pa niya, dili ko nakamunganlan nga mga ulipon, kay ang ulipon di masayod sa ginabuhat sa imong agalon. Apan nganlan ko kamo, ginganlan ko kamo nga mga higala, kay ang tanan nga nadungog ko gikan sa akong aman, kini gipahibalo ko man kaninyo. Ang higala, makashare ka sa iya. Makatugan ka, na kay confidence, na kay pagsalig. Di ba? Mao na siya, so kung imong bana, higala nimo, makashare ka sa imong bana. Sa imong taguan dia sa imong kasing-kasing kanang imong gahambin dia unsa imong mga plano, mga wishes ana, imong mga kabugat, imong mga gibati dina ma-share nimo. Kung higala nimo imong bana, ang bana sa kung higala nimo imong asawa inana gyapon. Mahuwat nimo imong kasing-kasing sa iya, imong gibati, imong giantos, imong na ma-share nimo na sa iya. Unya, may pagsalig ka nga dili kaniya pasagdan, di kaniya lumiban, i-comfort kaniya, tabangan kaniya. So kita kung Ginoo ni higala ang atong asawa mo share dili din nato ignon nga mao na nimo di ka nimo dili nato day anaon ato day na silang i-comfort ni share kay na sila kay nangayo na sila mo tabang nila kita lahita ako nakasuway ko na nga kasaban mino nato atong asawa sermonan ba ang dili day na maayo nangita siya friend alabig dito na istorya sa lain maayo kay mo hapuhap ay sige lang sister ana sige lang ana kanang ay kanang maayo gi kay mo hapuhap may mo tambag delikado ka diha nakakitag friend sa gawas bana o kasawa parihara ha pag pero kasagaran ang asawa kay di makaitingali ni ting pangasawa sa bana amot lang depende depende tingali di po ka ko ano pero kasagaran magyud kaning bana mo share sa asawa mura ang bana ang asawa madali ra kayo kuan dali ra bitaw mura malukmay mura nga na maayo mo kuan sa bana pero ang asawa mura ang bana mura isugod kani bana gud
Nya pag musulti pag kita bingod. Sunod kaniya. Wala. Kuang bugat kayo ba? Di sakit. Sakit sa asawa niya, asawa ro panilog na. Pero hinaon bali asawa ng anak. Hinaon ng bana nga. Sunod. Di na inana. Nya ikaw asawa ka. Ay, hinaon makaton ta mga igsoon. Ha? Nindot kayo gitudlo sa Ginoo. Kanindot kayo sa gitudlo niya. Siya man gud atong example. Mao na nga gipakita niya sa ato ang dalan sa kinabuhi atong awaton. Gidawat sa Ginoo ang responsibility. Oy, grabe ka dako ang responsibility. Gipasaan mo niya ang cross. Niya gipakamatyan niya. Para lang adunay peaceful relationship. Wala siya maingon na bahala mo nga matay mo oy pagbuhat og bagong mga tao. Di ba? Ako siya na mo tanan kay aron nga ka ratio ninyo buhat na kog bagong tao kanang mosunod gyud. Sa wala na buhatan sa Ginoo. Iya tang itudluan. Ang higala, pwede di ay mahigala o dapat ay mahigala ang bana o asawa, ang mga magsuon o ang mga ginikanan o ilang anak. Buti pa sabot ang anak makasulti dito sa ginikanan nga walay reservation. Makatugaan ka, ikaw anak, dili tayo magtago-tago ka niya. Mag-secret-secret ka. Dapat makasulti ka, friendship ka mo. Mga magsuon dapat ingon anak gyapon. Hallelujah. Maday na ikabubuton sa Ginoo. Ingon nga panigignan siya ang atong gasundon. Hallelujah. Okay. So sa may atong natunan ron. Tanan nga gusto nato makabuot, doon na tayo responsibilidad. Okay, sa pikas nga bahin, kung tibuok na siya imong gipangandoy, ang part ana niya, ang katunga ana is responsibility. Naa diya ang sacrifices, naa diya ang mga pag-antos, mga sakripisyo. Ang pikas mo itong mga benefits, mga paimbutan. Tibuok na siya, mga kaiso na. Pero kung mayroon ka nga, sige tibuok, murag coin, nga ang atubang mo ang benefits, ang likod, mao ang mga sacrifices, ang mga pag-antos. Nga alantoson, nga gitawag nato, nasakop yan sa atong mga responsibilidad. Ang discipline. Okay? Ha? So ayok nga naamoy idea asa man ni nako i-apply nga principle. I-apply nako ni nga principle kay anak man ko, i-apply nako ni nga principle sa akong pagpakigrelasyon sa Dios o niya pagpakigrelasyon pud nako sa akong mga igsoon o pagpakigrelasyon nako diya sa akong mama papa o sa mga tao sa akong palibot. Kung ikaw karon asawa, ako ning apply nga principle sa akong pagpakigrelasyon nako sa Dios o niya sa pagpakigrelasyon nako sa akong bana, sa pagpakigrelasyon nako sa akong mga anak o sa pagpakigrelasyon nako sa mga tao sa akong palibot. Kung bana ka, ingon ni i-apply nako ni nga principle dinhi nako i-apply sa ingon nga bana ko dadto sa akong Ginoo, sa akong Dios. Kay ako anak man sa Dios, ako nagtuo man sa iya, unya ako pon ni i-apply nga principle dito sa akong pagkikrelasyon sa akong asawa sa akong anak. Ang mga anak ngadto sa ilang mga igsoon o ngadto sa ilang mga ginikanan, i-apply ni nga principle. Unsa nga principle? Tanang butang nga atong tinguhaon nga maayo, maayong butang na ay responsibilidad. Unsa ang naa diya sa atong mga responsibilidad? Mga alantoson o sakripisyo. Dayon ang pagbantay sa sugo sa Ginoo, una sa tanan. Diya man ka, dili man ka makasakripisyo nga igulang ka ugalingon, kinahanglan i-align man nimo sa sugo sa Ginoo. Di ba? So tunan gid nato ang sugo sa Ginoo aron makabalo kita kung unsa ang atong pag-antos na align ba, nakalinya ba sa iyang sugo. Unsa may iyang gisugo amon to nabasa sa John 15 verse 12. Ang iyang sugo nga higugmaon nato ang usap-usa sama sa iyang paghigugmaon nato. Salamat sa grasya sa Ginoo. Ako i-share sa inyo sa gamay lang no kaning sa Roma. Then i-connect nato sa Genesis 37. Roma 8. Gitawag kita sa Ginoo nga moalagad sa iyo. Gitawag kita niya para makadawat kita kinabuhing dayon. So lahi na po ni nga topic. Gamay lang ako lang ning lakbitan. Dali naman nimo. Roma 8:28. Roma 8:28. Kita na sayon nga diha sa matag usa ka butang ang Dios nagabuhat og maayo uban kanila nga mga nahigugma kaniya og mga tinawag sumala sa iyang katuyoan. Abi nimo, doon naging mga tao nga magtinguha sa pagguba sa imo, pag-destroy sa imo, anak. Doon yung mga tao, anak.
sama sa nahitabo kang Jose. Iya mismo nga igsuon. Di ba? Iya mga igsuon mismo gakasina sa iya. Iyang gi-share man ang iyang damgo pero lahi ang ilang pagsabot, ilang pagdawat. Imbis mo mali pa inta sila kay kanindot sa nimo no kagipialan kas Ginoo ana brother. Wala na sa amo, nasa imo bro sila igsuon man ta kung say maayo ana. Ara na sa ato tanan. Man kay ka ilang mangi kambugino man nimo sa lugar pa yubo man nimo sa imo mangkod ko gani. Kahili ko nimo damgo, murag gapasikat para sa ila gapasikat sa mga damgo ba. Ana. Oh. Pero di ay tinuod kadto nga dunay damgo nga gipadamgo sa Dios sa iya. O kadto para unta kadto sa ilang kaayuhan. Pero unwilling man sila nga mo dawat adto, di sila gusto mo dawat kay ang kasina may nagaa sa ila. Di na ning kamot sila nga ilang gubaon si Jose. So ang ilang intention una patyon. Adugay kay di man sila mulampos kay di man sila tugutan sa Ginoo kay proteksyonan man sa Dios si Jose kay doon na may tinawag man si Jose. Tinawag man si Jose sa alang sa maayong katuyuan na may purpose ang Dios kang Jose sa iyang pagkatao. Di gid sila makahimo. Adto sige sila pitik patyon nato ni di gid magkausa. Kay si Ruben ingon siya nga dili na nato na patyon. Kay igsoon niya nato na niya ulaon nato yung dugo gikan sa atong mga gamot. Dili na maayo. So naghimo sa gyapon og scheme si Ruben nga ay ato na lang ihulog ka ng gahom. Ito na nato na siya patyon. Nadugay nakadesisyon nga ang iya ding adtong plano kay kuhaon ra niya si Jose Dican kung ihulog mga dito kuhaon ra niya i-rescue. Pero pagbalik niya kay nilakaw niya, pagbalik niya wala naman dito kay nagdesisyon naman tong kadaganan nga ibaligya na lang atong lumalabay sa mga negosyante. Mo na nga nahalit si Jose nga slave, naimong slave dito sa gibaligya dito sa kuan kay na slave trader sa una dahila gibaligya dito sa Egypto nahimong sinaligan sa Panimalay sa usa ka tawo dato nga si Potifar. Agoy pagabot na dito abi nimo maayo na tanan. Ang kagwapo ni Jose ug ang kabuotan ni Jose, ang kamaayong tawo ni Jose dili man mohatag kay maayo tanan sa iya. Kay nagustuhan naman siya atong asawa sa iyang galon. Wala man siya ni palit ato, wa man siya ni tumpang. Nasuko ang babae. Di buhatan siya kaso ng rape siya. Di na priso siya. Pero taliwala atong na priso siya. Dito na sa prisuhan nagmuhat sa ng Ginoo. Doon na sa dito yung mga tao sa hari nga na priso dito sa prisuhan. Unya nagdamgo na sa unya siya yung nakahubad sa damgo. Hangtod nga nakabalik nga sila sa ang isa ni Anto nakabalik dito sa ginharian sa hari sa pagserbisyo. Tapos ang sunod mga kaigsuonan si Jose ang nakagawas. So ang nakanindot kaayo mga igsuon, ang nakanindot kay si Jose naluwas niya ang ilang banay. Mo na mga kaigsuonan. Pero dili ay na siya tanan nga kay nakapuyo na sila nang lugsong sila sa Egypto. Ang amahan niya nga siya Jacob o Israel nakalugsong sila dito tanan ako na lang ni gilagtod ha. Nakapuyo sila dito sila nagdaghan. Nagihatagan sila sa hari sa Egypto, pinaagi kang Jose kay nahimuot man ang hari sa Egypto. Itagaan sila nindot kaayo mayuta. Tambong mayuta niya. Luag kay pastuhan kay inaanak man ang ilang Panginoon. Dito na din sila nagdaghan. Pero sa kaulahian niabot ang nilabay ang hundreds of years naghari ang bagko nga paraon sa Egypto, wa na makaila sa history, wa na mo recognize sa kang Jose. So ang nahitabo gihimo na lang nilang slave ang tanan nga mga Israelites. Pero nakanindot adto kay naluwas ni Jose ang iyang mga banay. Naluwas ni Jose gikan sa kagutmanan itong panahon na dinay 7 years nga gutom. So di ay usahay dili lang nato ikasakit basin dunay mga pangitabo sa ato nga iunta nga dunay mga tao nga gusto mo destroy sa ato. Basin sunod ra usahay sa pamilya, di nato kabantayan nga naingon ana, kay di man nato kontrolado ang ilang pagkatao. Di ba? Mga suod ra nato, kaila ra nato. Ayaw ka balaka. Pabilin diya sa Ginoo.
Ayaw gubaa imong relasyon sa Ginoo. Hallelujah. Sama kang Jose, wala niya gubaa ang iyang relasyon sa Ginoo. Natuman niya kini ang dinhi sa principle nga niya sa Rome John 15 nga atong giingon. Nga gibantayan paghihapon ni Jose ang sugog sa Ginoo. Wala makaguba sa iyang pagadios no. Amen. So usahay mo na, ingon ta. Kalisod man ko sa kinabuhi usahay na mga problema niya ma-blame nato ang mga tao. Pero ayaw kabalaka. Dili lagi na itugod nga ma-destroy ka, madaot ka, maguba ka. Dili na itugod sa Ginoo basta di lang pug kabubiya sa iya. Amen. Amen. Gamiton Panginoon ka sa Ginoo nga mahimo kang panalangin para sa ila ng mga tao. Hallelujah. So kana mga kaigsuonan, kung unsa may inyong giantos karon sa kinabuhi or wala ka mahibalo sa ugma, basta kanang tanan di lang kamubiya sa Ginoo, kanang tanan di na makadaot nimo. Dili di natugutan sa Ginoo nga mulampos sa pagguba, paglaglag sa imo. Proteksyonan ka sa Ginoo kay ngano wala nang kamubiya sa iya. Nga bisan pag magalakaw ka na sa walong sa landong sa kamatayon, dili ka pasagdan sa Ginoo. Amen. Nga bisan pagani og moabot na ang kamatayon, apan sigurado ka nga aduna kay kinabuhing dayon diya sa Ginoo. Padayon ka na magayon. So karon dinhi ra tataman magigsunan og salamat sa inyong pagpugi sa pagpamati, no? Hallelujah. Ang ikaduha nato nga gisgutan may tungod sa paglaom, no, nga kanang unsa may imong ginaantos diya sa imong kinabuhi. Ayaw ka balaka, dili ka biyaan sa Ginoo. Dili kanya itubya, dili kanya pasagdan. Basta di ka mo biya sa iyo. Magpabilin ka lang sa iyo. Ang nagtinguha sa pag-destroy sa inyo, dili ka ma-destroy. Tungkol kay tinawag ka sa Diyos. Amen.